Bisan pa man sa Cabao, ingabot ang guys. Mana ni Canigao Island. Mana ni ingabot ang guys. Bisan pa man sa Kapusog sa Baud. Mana ni kadto ang pista. Kusog ang Baud. Abot na mi. Dito po na papa mo. Abot na mi guys. Mao na ni Canigao Island. Ang limot ba? Wow ta. Wow. Okay. Vlogger na wow. Oo, sige to vlogger. Mao ni abot Guys. Mao na to ang pinakakusgan. Mulok ka tag permit guys. Itong mga wakag ikuban guys. makabugto sa panty agbaut guys. Itong konsehal sa lungsod. Uy, sir, namakuha bili na lang na. Abro gimilding ba? Init to. Asam na ko. Okay, ma'am. Maninig ato ang panglimpyo guys aron mas ang opening. Man si Engineer Akasio, ang engineer head sa tubig. Shout out to Gigs Matador. Mao na ni manglimpyo na guys niya ang opening ug mapuhon. Pilar eh. Mao nigbigatin sa RHU. Doktor sa RHU guys. Mao na bagong doktor. Mao na ni maghindo guys unya ug mapuhon ang opening diri sa Canigao Island. July 16, 2020. Good luck o God bless.